Hi, for today's video na mi sa bukid guys diri sa Lumbo, Valencia City guys. Ibabaw ra gid ni siya sa City Hardware guys, kay naami gianhi diri tungod kay gitanaw namong area o gwapo kayong plastara guys. Og niani pod mi diri dili lang sa pagtanaw sa area kundi pagplastar usab sa mga tao diri dapita guys nga gaway-away tungod sa ilang mga yuta guys nga ilahang gipalit guys. So gihusay aron magkasinabot sila og nasabot ra gid madugay. So naa na dayon manok guys kay magritual ang among dato guys para sa ilaha guys nga nasulbad ang ilang mga problema. So kay nasulbad naman ang problema, so diri na punta guys, naa sila mga handa guys para sa amoa guys, pero di ista mukaon ani guys kay daghan man sila. So igo-igo ra gid ni para sa ilaha ang ilang gihanda no, og para ra pud ni sa ilaha kay ilaha man ni. Mao lang to guys, thank you for watching.